Maayong hapon mga kaigsuonan ko ni Kristo. Ani ano usab kita karon sa ikapito nga sakramento nga mao ang Holy Orders. Ang Holy Orders mao kini ang pagkapari, usa ka dakong commitment or serbisyo ngadto sa katawhan. So ang una natong pari nga pangulong pari si Kristo. Natapos na ang iyang misyon sa kalibutan ug iya kining gibilin ngadto sa atong mga kaparian ug mabasa kini nato sa Malakias 2:7 ang katungdanan sa usa ka pari. Nga ang katungdanan sa usa ka pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan nga ang tanang katawhan mudangop sa ilaha, no? Kay ang kay sila mauman ang sinugo sa Dios. Sinugo sa Dios ang atong mga kaparian. So sa dili pa sila i-ordain, nag-study pa na sila maayo. How many years nga nag-study na sila? Para gyud nga preparasyon nga mamahimo silang pare aron pagserbisyo sa katawhan nga magbalantay sa katawhan. Ang tinuod natong magbalantay mao si Kristo. So kining mga kaparian pinadala sa Dios aron pagbantay ka nato, aron pag-atiman ka nato. Ang Ginoo maayong magbalantay, siya nato kanunay. Naa kanunay ang Dios. Iyang gipadala ang iyang mga anak nga mga kaparian aron pag-atuman o pag-amuma nato aron maoy muhimo sa atong mga sakramento nga gibilin ni Kristo diha sa simbahan. Pero sometimes ang kalisod sa atong mga kaparian dili nato makita. Hinuon dili nato ma-blame ang ubang mga tao nga dunay mga judges nga daghan. So ang may natong buhaton sa atong mga kaparian, mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong iampo sila kanunay, nga protektahan sila kanunay. Kay the more nga duol ta sa Ginoo, the more ang daghang mga tentasyon. So mao nang atong iampo ang atong mga kaparian. So unsa man ning atong mga kaparian, makasala ni o dili? Makasala ang iyang pagkapari o dili? Ang iyang pagkapari di gyud na mamansahan. In the line of Melchizedek, you are oppressed forever. Dili mamansahan ang iyang pagkapari. Pero ang iyang pagkatao mooy makasala. Kay buhi pa. Parehas ra ni natong mga ordinaryong mga tao nga ug unsa atong bation po na nila. So mo ang atong iampo ang atong mga kaparian instead nga atong dauton ang atong mga kaparian kay sila sinugo sa Dios aron pag-atiman ug pag-amuma kanatong tanan. So giatiman baya gyud ta sa atong mga kaparian. Gihatagan baya gyud tag mga sakramento kung manghayo ta. Nagsige baya gyud intaw na sila sa ilang serbisyo bisa pagway mo simba. Magmisa sila. So ang pari usab mao'y gihatagan og katungod sa pagbag-o diha sa Holy Eucharist ni anang ostiyas nga ma-change na nga lawas ug dugo ni Kristo. Walay lain. Kung ang usa ka pari example lang, mabuang ang atong usa ka pari. Muadto na siya usa ka bikere nga naay mga tinapay dito ug iyang i-consecrate kanang mga tinapay nga naa sa bikere, kanang tanang mga tinapay nga naa diha mamahimong lawas ug dugo ni Kristo. Mauna ang dako kaayo nga buluhaton sa atong mga kaparian, mga igsuon ko ni Kristo. Moingon tada, di ko musimba oy kay na may pari din ha, nakakita man gani ko nga kuan. Sus nya, unsa pa nang paria oy, dili ang pari may atong ang tao nga pari may atong gisimbahan diha. Kung dili naghalad ta sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, magpasalamat ta nga naapay gipadala sa Dios nato nga mga kaparian. Kuna mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong hinumduman kanunay nga ang atong mga kaparian, atong amumahon. Nga naman ang atong mga pari nga dili man na magminyo. Makasala na lang hinuuna sila. Nganong dili man magminyo. Nahisulat na po na sa Biblia nga nag-ingon, adunay mga katawhan nga tinuli ng daan kay gipanag-iya sa katawhan. Mauna mga kaigsuonan ko, gipanag-iya na nato ang pari. Sulugoon nato ang pari nga naa sa ato ang parokya. Anytime kung unsa atong tuyo niya, muhatag na siya og panahon. Mao na ang pari kay siya ang magbalantay sa mga karnero
nga ni akaron sa kalibutan. Mao na mga kaigsuonan ko nga ang atong respeto, kung unsa ang atong pagrespeto ngadto sa Dios, kung unsa ang atong pagmahal ngadto sa Dios, mauusab kana ang atong pagmahal sa atong mga kaparian. Ug iampo nato ang atong mga kaparian kanunay nga protektahan sila. Kay mag-unsa naman lang kung mawala na sila. Kung mawala na yung mga kaparian. Kinsa na may mohimo sa mga buluhaton nga naa sa simbahan. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong pamalandungan pag-ayo nga ilabi na kung naiubang naay mga tao nga moingon nga di ko musimba diha kay kaila ko anang ko ana diha, no? Dili unta ingon ana ang atong paglantaw kun dili iampo nato ang atong mga kaparian. Kay mahal kaayo na ni Mama Mary ang atong mga kaparian. Kay si Mama Mary ang atong inahan sa simbahan. Ipasabot niya na nako sa sunod nga topiko si Mama Mary ug ang atong grandparents. Muna mga kaigsuonan ko ni Kristo, klaro kaayo sa Malakias 2 city nga silang mga kaparian pinadala sa Dios, sinugo sa Dios aron paghatag kanato pagsabot sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios, wala nay lain. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo, kung doon natay mga anak nga gustong magpare, atong ihatag sa Dios. Atong paningkamutan nga atong amumahon ang atong mga anak, atong dalon sa simbahan, ato silang amumahon pag-ayo aron nga mutubo sila og hangtod nga makapili sila nga mamahimo silang pare. So kulang ka ita sa pare karon, murag kulang na, pila lang gud ka pare ang maordinahan. So magampo ta nga tagan ta sa Ginoo og daghang mga kaparian. Kay daghan kay mga tao karon nga ati manunon. Ilabi na karon sa panahon sa COVID. Abi ninyo ang atong mga kaparian bisan walay mga taong musimba, nagmisa na sila. Uban sa mga anghel ug mga santos ug kang Mama Mary. Bisan walay tao, nagampo na sila kanunay sa atong kaayuhan. Ilabi na gayud karong panahon sa COVID. So kita usab nga mga anak sa Dios, atong pangayoon sa Dios. Ug magampo ta nga kining COVID karon nga nahitabo. Yatakan kini sa tiil ni Mama Mary uban ni San Miguel Arcangel ug sa tanang mga anghel ug mga santos. So manginaot lang ko mga kaigsuonan ko ni Kristo nga mahalon nato ang atong mga kaparian. Kay sila dako kaayo og buluhaton diha sa simbahan. Mahibulong tang anong mabalhin-balhin na sila, ibalhin-balhin sila og parokya. Nya moingon patag may pag magminyo na lang na sila kay mao ni ug magminyo sila, makahatag pa ka sila sa ilahang ilahang buluhaton nato nga anytime ta mo tawag nila. Di ba unahon ang pamilya? So naisulat na usab na sa Biblia nga naay mga tawo nga dili magminyo kay gituli ng daan kay gipanag-iya sa katawhan. Mga pinili sila sa Dios ang atong mga kaparian. Magpasalamat gani ta kay aduna tay mga kaparian nga maabtikon kay mo trabaho sa mga buluhaton. Sa pagtudlo nato, sa pagdala nato balik ngadto sa Dios pinaagi sa sakramento sa confession. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong paningkamutan nga atong panggaon mahalon ang atong mga kaparian, atong amumahon ug ato silang iampo kanunay nga protektahan sila nga makapadayon sila sa pagserbisyo alang kanatong tanan. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, daghan kaayong salamat ug sa sunod usab ang duna na sa ko'y giandam nga gamay nga pagtulunan mahitungod sa atong simbahan ug dito usab nato mahibal-an kun ngano nga ang kaparian naa diha sa atong simbahan. So daghan kaayong salamat ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, pag-share aron usab kini mapalapnag ngadto sa uban. Aron nga kitang tanan mga Katoliko o dili man nga Katoliko nga gusto mo
mamati niini sa atong mga pagtulunan nga sa atong simbahan open sa tanan. So mao lang ni atong buhaton nga atong i-share, atong ipalapnag pag-ayo ang mga mahinungdanon nga mga buluhaton nato diha sa simbahan. Daghan kay salamat o maayong hapon sa tanan.